Maayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan diha ni Kristo. Mag-uban-uban na usab kita sa hamubong higayon. Ato ding paghisgutan kining mga argumento sa mga atheist, mga humanism. Sumala pa nila ng wala gyud kunoy Ginoo. Kung naapay Ginoo, magpakita unta siya kanato. Nya, wa man ta kita Ginoo. Asa may Ginoo dinhi? Mga tao ra man to makitan, mga hayop, mga kakahuyan. So nagpasabot na wa gyud Ginoo. So kaning mga relihiyon, labi na kining mga Romano Katoliko, ila gyud gipahingusgan nga naa gyud Ginoo. Kaning mga argumentuha sayop kini og dapat ni kontrahon og dili angay pasanayon og dili angay paminawon kining ilang mga argumento nga naa gyud Ginoo. Kaning mga kadakuan sa pari sa Romano Katoliko nagpasiatab kuno nga ang Ginoo maayo, ang Ginoo manggihatagon. Unsa man pagkamayos Ginoo, unsa man ang pagkamanghitagon nga wa man gani ta kita kung manghihatagon pa gani, kung manghihatagon gani ang Ginoo, dapat ang tanang mga pobre dili kakaon sud sa kadlaw, wa gyud gikaon. Kung maayo pang Ginoo, gi-provide nun tanan ning mga way gikaon. Kaning mga masakiton, kaning nag-anto sa cancer, kung naa pang Ginoo, dapat unta ayuhon unta sa Ginoo. Nya daghaman nga matay tungod sa mga sakit. So unsa pagamayo sa Ginoo? Di ginamayong Ginoo. Unya kung maayo pang Ginoo nganong daghan magkatalagman atong nasinati nahiagkuman karong panahon na. Daghan na nga matay tungod sa bagyo, daghan na nga matay tungod sa linog, og labi na daghan na nga matay tungod sa gubat. Kumayo pang Ginoo nganong daghan man ang nangamatay, nganong di man niya luwason gikan sa mga katalagman sa mga gubat. So nagpasabot din na nga wa gyud di ay Ginoo. Pasiatab ra na sa mga Katoliko nga naay Ginoo. Mao na ilang mga argumento mga kaigsunan diyan ni Kristo kaning mga humanism, atheism, di gyud sila motuo sa Ginoo. To see is to believe na sila. Kunya wa untay mahimuan na nila. Kay ilahan man ng pagsabot o ilahan man ng kaugalingong pagbuot, di na to ubutan ng ilang desisyon, ang ilang kung unsay ilang pagtuo. Kung mamatay kuno silang, wala na. Kung naa magikalag, ang magsurusuro ra kuno sa kalibutan, di na kinanghan moagig purgatorio, impierno o langit. Kay maulagi wa may Ginoo. Kita kunoy Ginoo sa atong kaugalingon. Kanang mga argumentuha mga kaigsunan diyan ni Kristo, dako ka ng sayop. Kung mangutana mo, di ta mo gamit og biblical basis. Naa ba gyud Ginoo?
Manay dakong pangutana. Siyempre ato mga kaigsunan na labi ng dili ka gayo kamao sa kani mga no, di kayo mo gamit og mga reasoning no pagpanabot. Kung magbase lang ta sa relihiyon, magbase ta sa pagtuo, dili ta mo utingkay, dili ta mo sukna sa tinuod gayud nga pagtulunan no. Pinagis paggamit og rason diha sa tong palibot, di na to mahikaplagan ng Ginoo. Kay kung magbase ta sa atong pagtuo diha sa relihiyon nga din kita nakuan sakop nini, magbasa ra ta sa Biblia ugnay mga mayong mga butang nga naabot ug mga milagro, kana pagtuo na gikan nas Ginoo. Pero imo gyud utingkayon, di ta magsalig sa mga milagro, mga grasya atong nadawat ug kaning sa mga pagtulunan ng simbahan no, biblikan hong no pagtulunan, di na to maabot ang maong no kahom sa pag sabot sa unsa man diat pamaagi nga atong masabtan kining pinagi sa paggamit sa atong alimpatakan reasoning nga naa gyud Ginoo. Simple ra kayo mga higala og kaigsunan diha ni Kristo. Kanang universo atong makit-an, kaning solar system, ang kahayag ang adlaw. Unya ang adlaw gilibutan siya og mga no planeta, 9 planets sa atong solar system. Nay siyam ka planeta. Unya dili man sila mabangga. Di gyud sila mabangga. Posible dako kayong imposible. Nganong ang kaning mga planeta dili man gyud magbangga. So naa gyud pagka kamao, powerful being nga nagkontrol niya ng mga butanga. Unya ang makita ko nato gud nindot hanay kayo ang pagkabutang diha sa langit, ang mga bituon nagkadayang bituon sa kawanangan atong makita, hanay gyud kayo siyang wala nagkagubot. Unya kung wala pang Ginoo, hagbay ra kaha nga pakong nabungkag ang mga planeta ni mga bituon, kay way nagkontrol na, kay wa gyud Ginoo. So basic understanding ra na, basic understanding ra gid na. Imposible kayo nga atong makita sa palibot mitungar ra ng bukid nga way gahimo. So imposible gyud kayo nga ang bukid nitungar ra nga way nagbutang niya ng bukirang. Unya imposible kayo ang kahoy mitungar ra na nga way naghimo. Imposible kayo na mananap nitungar na nga way naghimo. Kitang tao posible kayo nga nitunga ta way naghimo. So ato di mabatyagan mga kaigsunan,
gamito na to atong gahom sa salabutan nga ang tanan day gitawag og cause ug effect tungod sa hinungdan, no? Hinungdan sa mga butang nga mi patunga niya karon atong makita, mao kini epekto. Ug kaning hinungdan mao kini nga misteryo, dili gyud nimo matugad mga kaigsunan diha ni Kristo. Kinsa man kaning tawhana ginuha o kaning gamhanan nga magbubuhat nganong nitunga man kini, dili nimo matugkad mga kaigsunan kung si kinsa, kung di ta mo gamit sa Biblia, di ta mo gamit sa atong pagtuo, gamito ra gyud nato ang atong hunahuna, atong pagsabot, atong mga ideas. Mao kini gihimo ni Aristotle. Si Aristotle god pagan philosopher man to siya. Iya ginatugkad nga naagyon magbubuhat kay na may epekto sa iyang gibuhat. Mitungang bukid, kabukiran, naay dagat, naay mga kasing-kasing mga tanom. Nya harmony pagud hanay kay kayo siya. Nya kita mga taong ang buhok nasa taas, nya ang mata ug naong gwapo gyud ang tao, nya ang tiil nasa ubos, ang lubot nasa kuan tungtunga sa tilog sa tiyan. So maayo gyud kayo ang magbubuhat nini, maayo pagkabuhat ba, nay harmonious tanan iyang gibuhat ug perpekto gyud kayo. So di ta makaingon nga walay Ginoo way magbuhat, kay ang sakyanan man gud nitunga ra din na nga way nagbuhat. Siyempre na nagbuhat niya na mao ang tao, migamit sa og mga teknolohiya nga mapurma ang sakyanan unya ug unyang mga kuan mga kaymanan gamit aron lang makadagan, makina, ligid. So basic understanding og makita gyud nimo nga sa lohiya nga pamaagi ang tao nakahimo sa mga butang nga mitunga sa kagulingon yang imbento niya. Ang chinilas mutunga ra kana kung naghimo, nay naghimo na. Ang buildings mitunga na kung tao naghimo, nay naghimo. So nay hinungdan nga mipatunga ng mga butang. So ato makita diri gitawag og cause and effect. So tungod na ni mga butang nga atong nakita, nay hinungdan. So how much more makahimo ba ang tao sa pagbuhat og mga kahoy? Makahimo ba ang bukid, ang tao sa bukid? Makahimo ba ang tao og planeta, mga bituon? That's impossible. Dili gyud makahimo ang tao. So naa gyud gitawag og powerful being nga magbubuhat ug di nato siya makitan. Kay ngano? Kay suma pa ni Santo Tomas Aquinas, ang Ginoo day gitawag og spiritual beings. So kung spiritual beings, syempre di gyud makita sa tao, kay gitawag man tag embodied spirit, embodied soul. So to ang atong knowledge, kaalam magdepende sa atong makita, magdepende sa atong panabot. Kay nabilong ta sa space ug time, dili ta purely spiritual being.
embodied spirit. So magdepende ra kita sa senses, pananglitan sense of seeing. So kung aton sa atong makita, maura gyud na. Pero may go beyond that, lisod kayo ng abton, kung dili gamiton nimong reason. Mo na sayop jud kayo kaning giingon sa mga humanist nga ang dinhi sa kalibutan tao ra gyud walay Ginoo. So kita Ginoo sa atong kaugalingon, way magbuot na to magunsa ta. Pwede ka mabuhat og daotan, pwede sa ka mabuhat og mayo, magdepende ra nimo, pero walay Ginoo. Kaning mga argumento nga mga kaigsunan niya ni Kristo, dakong sayop nya angay dili sundon, dili paminawon. Kay no, nalitag sila sa ilang kaugalingon limbong panabot. Mao ni klaro nga pagkaistorya. Kung namang gani mo masugatan kaning mga dili mo tuo og Ginoo, hagita sila nga i-prove pinagis paggamit sa rason nga naa gyud di ay ang Ginoo, naa gyud di ay Ginoo, pinagis paggamit sa rason sa alimpatakan. So kana sila mabawra kayo ilang mga argumento, mabawra ang ilang panabot, kay gusto nila to see is to believe. Salamat kayo sa pagpaminaw. Hinaut nga namoy nakatunan sa hamubong video nga akong gipaambit kanyo. God bless you all, og Ave Maria.